Gaya po day. Asa naman to si Boss Mila eh? Siya may nagawa sweldo ba? Na, sige nga, pita itong inom dito ba? Dito yung ato si Busmila oy. Hulat ragod mo. Bitaw no? Lami na kay gunit to sweldo ba? Kapoy ra ba kasi panghurnal? Boss! Daling sildo! Paabot di ba ako lirito? Dala! Sildo! Mas milaw? Grabing Mila oh. Dako kay ngisi oh, pero dako kini sweldo ba? Kaya mga boss, 2 ka bulan na ako pinaabot-abot ng sildo na to. Yes, yes! Ay, salamat! Bahal lagi nagbay mga boss, makapalit lang akong bugas. Hindi ay. Pero nung biyan ako tubig sa balay, wala po yung tubig ba? Pag gani kay si mama dito ba? Nasa balay, pitong tambal. What? Tama yun ang kwartahan na ba kay sakit na kaya kung lagos bag kinaog ginamos. Yun sa man, bahin-bahin na to na. Skater, kijis na lang, skater lang ta. Dito ko bay. Ilan, puro itong pabayad kurente. Sa ako, kinako ni bay. Tama. Mas nasulduan ito kung mga tropa karon itong 2 ka bulan ng hurnal ba. Tuon ka na ako turong bit. Gamitin ako itong teknik-teknik na karon uloy-uloy ba. Para makapahiram dito sa kuha. Mas kinsin na gud. Ito na ning kampiyon. Kaya para mabahin-bahin na to. Bayno na nato. Allah, napos mo skin chin, no? Tayo, ito ko sa kamay, be. Tuboy na kay basi. Lah, pre, gilak-gilak lagi na si Muskinsin lagi. Bitaw po no, murag na siguro ni problema ba? Ay, pati ka na, scam na po na. Ito ba yung kwarta? Nga, saan naman po yung drama ni mo, boss? Kung sa ka Muskinsin? Mga boss, nagay yung problema karon ba. Ano bugas balay? Ang lula nagkaon na lagpanus. Laki, matarong man po tong heart, ani. Uy! Boss, unsa kung may problema ni mo? Anong nahilak mo ka? Paluoy, pudaanan niyo, eh. Ludan mo gnaong boss no, mahilak no. Yan, naputlan with kurente sa balay. Ang lula, ipaningot ng bugan. Sabot sa, okay, sabot sa niya. Dali lang ha, dali lang. Yan sa may sabutan na to, Boss Mila. Ayaw king nag ipahiram ni mo ng iskalibo na to ron. Noon mga boss, makita lagi na to ng kwarta. Luoy, mga kaigod. Ako na ako'y pagka-devil gamay ba, pero natarog akong heart siyang pag-istorya ba. Opo no? Sige, pahuram lang na to mga boss. Urnal lang tagbalik ani garo bawi na tong kwarta na to. Ataya, plaan eh. Wala na ba kay brief, boss loot na to? Kunti daw may boss, ano yung hangyo ni mo sa mua? Ano lang boss, anong nasabutan ba? Nanisuldi atong ningagi ba? Hornal na mo, karon sweldo. Gamay ra gud ni. Mo ta palit bugas ba, pero amo na lang itabang sa imuha. Uya na pud si mong lola, eh. Paningot ng bugan. Salamat mga boss. Ang iram lang ang taog. Bismil. Ayat! Ay, pun 2,000 ni mo. Namin matabang si mga boss, pero iskalibor, gid ni mo na muna na gid ni. 2,000 pag gilito ko nga. Muna na gina mo bahin-bahin ani para maapod mi. 2,000 pag yun pangayo. What? Tinawar ko kamo to. Napuno na gid ko ba normal na ko jud. Sige boss, okay na ng eskalibo boss. Dara boss. May iskalibo sayo nagibog-bog boss, may iska na pud minimo ba. Boss. Si manay mo lula ha. Eh, Basta boss, nga may kulang eskalibos ko ha. Sa uram. Salamat mo sa... Skater, skater, skater. Wah, skater. Skin sino? Digo. gusto mo sa diabay piti magyata. Ipay makayo sa magitanaw na niya. Wala ka na nag-scatter na mata, anak. Basig na ni kwarta kay nag-scatter naman. Ano na to mga boss? Kita mo po kinanay utang sa kalibos to ah. Bayad ba? Boss! Boss, kasi nakahinumdum ka. Boss, kay scatter ka da boss. Pwede na may ningil mo. What? Ama gid boss, kinahanglanon namang kwarta karon. Ay, tama na no? Tama na boss no. Naman di utang eskalibos inyo no? Bayaran lang ako to boss. Tara o, eskalibo. Tara boss. Ayo. Bujak. Ayo. Ayo kayo, kaya di mo dito scam din. Bayad gid eh.
Ay, yun itong bahin-bahin. Karon ha? Palitan na yung tambal na akong papa sa Pinas. Kuya, boss, kay nakabayad mo ko sa inyo, ha? Pasin ako. Kaya huwag na ako scatter balik. Eh, sa boss, di ba kulang man mag iskalibos ko, ha? 2,000 mo itong gihuram, so kulang mag iskalibos ko, ha? Tama po. Ito, no? Kulang tag skalibo. Adus man kang hiram. Eskalibro tang yatag. Sa to pa, pulang tag eskalibo. Dapat tayo dorman. Skalibo. Ito utang siya. Oh, tama, tama. Eh, tama de boss, tama de boss. Karamang kulang eskalibo boss to. Pizza ta, boss. Saman, palis ako. Pizza tayo nyo, ha? Tara na. At least wa natay utang siya ha. Nakakita mo problema ba ka? Quit sa po na to. Dahil lang sila. Murag naglibog ko ba? Naman. Ano natay utang siya ha nga? Siya may nagbilang ko ah. Tao no? Kita may nagatag kwarta siya, siya may nang huram sa tuwa. Patay. Mura na isahan tang buskinsin bay. Oo, yung buskinsin oy. Isahan na po ta ato ba? Bagoy mga bugok, pizza tayo nyo. Ara nakalayo sa buwang. Ay, sa to'y pamasakwitis. Sangitan buskinsin bay. Quits. Yung sa kalibo. Yati ka buskinsin! Sabi ko pila.